Hi guys, mga yung buntag din dyan for today's video at tumig talibon karon kay gi-free mi ni Mami. Thank you so much mi isa pa kuan pa manginasal sa talibon karon. So mag-shopping na mi wala ko dito. So puyog na ko si Kuan kay Terso, si Kuya Nonoy ug si Kuya Richard. So unta safety mi sa pagpabadong dito pagpauli. Unta ma-enjoy mi for today's video kay ato mi og talibon. See you taga talibon. Sabay question oy. So na sila ay manamo sakyan guys, bao-bao ni Kuya Nonoy. Nasa Trinidad o, ano yung tama ng Trinidad? Pires? Pero ano, sa merkado? Dara El Fresco. El Fresco Pizza. Di ami sa El Fresco Pizza nasaag pa jud mi sa talibon. Pero okay ra. Laisyo ilang kun diri kanay mga anindot kaayo sila kanay mga picture-picturan. Indot diri kanay picture-picturan. Na picture-picturan dira ba? Dari pwede ka diri. Oh, naa sila kan. Diri Hawaiian. Tag 18,000. Like 18,000? Kanang ito. Dagkuha oy. Unsa ning hybrid ah? Mao ko gihapon na datos. Kuan? Pero dagko man siya. Ay, ginawa ko. Di masuko toy. Dan aura mi. Thank you so much. You serve na oh. Di mo na utun kaya noy tanan kaya noy. Ha? Di mo na utun kaya noy. Nakiusa. Usa flavor aning usa tila lahi flavor kani usa. Kani? Haman cheese ni agani. Kani nga training ang Hawaiian. May kayo. Ay, secret. Mani Hawaiian overload. Oh, kilay. Pero hindi, Hawaiian bread. Lami kayo. Lami ba rin Hawaiian nga? Dapat ay Kuya Richard. Papata na human. Kandi mo i-try. Vlogger magpupuno. Ano ba? Kasi lansa. Okay, David kuan diri David sa kuan. Ay, mura munisipyo mas David bro. Wa pa ko first time ay nako nakalaag sa Libon. Nakasud. Wa nakalaag pero nakahinok ta bundro ko kasuroy na pita. So, mura na siya munisipyo kay naman magnan. Salamat kay Aris kuan nan bang. Munisipyo jud ay. Talibon. Alam diri sa Talibon. Kumbati. Hukay. Sunglass daw. Kapuha oy. Yung tres mo no. Ito na imuayag. Purindot pa. Da. Kapuha oy. Gira oy marag mabuyog. Buyog gaway pa ko. Oh. Kapuha oy. Grapes atoa or orange? Fruit mix naman yun. Orange lang. Kani atoa. Da. Pwede naman mag-white cheese yun. Oh. Super. Kain ba na ako? Pwede kong TV sad. Na? Okay na. So, dari karon sa kuan. Sa Del Rosario. Printing ka na pa print ni ihang pang kaya naman birthday. Kaso.
birthday to you. Happy birthday.